Hello guys, mga yunto. Nakasuway na mo ka ng lumag og saging mga guys. Ang atong isuwa mga guys kanang mantika og suka na sili. Tara guys ay. Mo ni ako kinaham sa una kay mga pagkaon mga guys. Ito na nagpunta na ito asin. Nah, lami ni kay mga guys. Pero munisod na gusto ko na mga guys kanang wag tay kapalit og ginamos bitaw. Pati lami mga guys. Tara. Suka tapos asin nya mantika pati lami pero so na gaya magaya paniud to mga guys pero lami kayo mga guys hindi sa ginamos parang tuyo lang ako na kailang suka lang si sili mantika pati lami saging hilaw sa ba lami kayo samot na ginamos thank you for watching mga guys.